Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. May sausap ako sa pagkasunog sa bahay ni Lola. Kaya kung wa pa ko mo mabdus, dili unta ko niya papahawaon. Dili unta masunog ang iyang bahay. Kaya naaman ko makapantay. Nahawan kinanapita ka niya ato sa pagkasunog. Pero karon niya, nagdasok na usap sa kadaghan ang nagpuyo. This is exactly the reason kung nga nung gusto ko mahawas sa kalisod. Kaya kung wa pa mahitabo ang dakong sunog, dili kami mapunta sa probinsya. Ug ni pa unta gihapon kami magpuyo ini dapita hangtod karon. Ni ining huot ug baho nga dapit nga akong gikasilakan. Hey! Sinoy Tisoy? Na siya paingon ako. Nakailabakanin siya na ako. Nakahinumdum pa bakanin siya na ako. Siya nga ka. Ano niyaman ka? Sa may tuyo mo din Kapaho pa initawana. Naman, O sa pagkaning orasa pero hubog naman man. siya. Sa may tuyo mo rin naman, ha? Kaya gusto ng tao din bananda ka. Bananda ka pero bayad na. Bayad na. Ansa? Bayad ko sa akong kago dato umang kagpurma. Ikaw sa kaitos eh. Kinakuangan ba ko sa kong ginom? Uhaw pa kayo. Huwag pa akong tutunulan. De. Hubog ka naman gani, Noy. Nya, nakuwangan ka pa ng pormaha? Ay, mao ginahinungdan nga wa mo'y asinso mga pobre. Kay kamo pa'y naglisod, kamo pa'y palahubog. Usa? Yamatira. Sa bangon mo? Awa, pero mao ka na tinuod. Wa ka gyud gihapon mausab. Mao ka lang gihapon sukad pa kani adto. Nagkalisod gani og maayo ang imong pamilya, palahubog ka pa. Yay. Ipalit pa utan nimo bugas og sudan kaning imong gipalit og bino, busog pang pamilya nimo. Woy! Og si kinsa mong kang sulti na gagawin na, ha? Siyali kang dato ka? Ha? Sa may gusto niyo? Ha? Kilawon na kayo na eh? Ha? Kurta! May kurta siyang kiluklok siya kilid. Isog ka. Isog ka! Agay niyo magkay mo kong yapak. Wey! Wey! Balik na rin! Iyabagdagan! Bisit! Sakit sa kong na kalit yung yapak siyang bit-bit yung bag. Ni Malviana, daw na gani. Manabot pa. Ay, naman itong agong kurta. Dara, naog pagkapak na nako siyang bag. Bisit. Isog biyana da. Kinsya man daw marag karon pa magkita ito niya din eh. Pero, murag kalasab ko. Kinsya man do ha. Oh, shit. Dili na ginit ako angay pang muyatak dito na pita. Animal. Hapit pa hinaon ko madisgrasya. Sao naman lang kung nadunggaban pag yung niya tinuod. Sao ka na ako sa pagpasabot si Joshua. Kung nga nung naabot ko dito na pita. Wiset, igwa nga. Way buot. Palahubog. Makalagkot. Shit. Gipaningot na hinaon kong tinaganda. Dinin lang ko mag-atang. Huwag kasakyan ako taxi.
Wa na nako makita pa ang migukod nako. Luwas na ko din eh. Gusto. Mula sa ko pauli sa kong kondo. Tawagan ko na lang si Joshua. Paibawan ako siyang pauli na ko kay naglain na ako lawas. Busy magkukaayo siya kaganina sa akong pagpiha. Kung dili mo siya makatubag karon sa akong tawag, dagsan ko na lang siya. Ay! Hala ko cellphone! Ibalik na ang akong cellphone! Shit! Gilap din akong cellphone! Tabang! Tabangin ko ninyo! Gilap din akong cellphone! Tabang! Dong, Nay, si Inday. tuas sa inyong kwarto. Nakatuog na lang og hinilak. Parte naging hubaga sa tabon-tabon sa mata. Luuran kay ning bataa. Hinoon may katungod siya nga manluod kay makapila na siya sa ari nga mauli ang iyang inahan. Usa pa'y nahitabo sa imong lakaw, ha? Nay, Wa ba mo magkita? nagkita. Unya, unsa may sulti niya? Nga wa manggihapon siya mauli. Grabihas ang kabisihan niya, no? Nga wa man gyud siya makahigay ng pauli dinhi sa imong pamilya. Unsa man wa siya mingawan ninyo? Wa ba lang siya makahimo sa pagpananghid sa iyang amo, bisag makadiyot na lang nga makapauli siya dinhi? Huwag mi magkasulti. Abi pa na kog nagkita mo. Ngano wa man mo makasulti? Bisig gyud ay siya. Nay, nadlo ko. Unsa? Sa unsa? Tingalig. Dili na may balikon pa din ni Amy. Dave, anak. Dili ko gusto mo hilak, Nay. Pero dili ko nakapugal ng ako mga luha. Mura lagi kumot ang akong dughan sa kasakit, Nay. Tabangin ko, Nay. Dave, anak. Mura kong malumos. Mura na kong mahutdan sa hangin, Nay. Mura na kong mamatay sa kasakit. Anak. Anak kung sinihitabo sa inyong panagkita. Sulti si nanay. Apo, nga nung may bangon ka man. Tatay na ako. Kinumihilak mo ka. Hiyak man ikaw. Hiyak sa ko. Anak, hilom na. Di na mo hilak si tatay. Ayaw na sa paghilak. Haba, dili ko gusto makakita nga mo hilak ka. Usa mo tang kaguol ni tatay ko. Makita ka nga. Mag-uul, anak. Kuoy man pud ikaw. Hiyak man pud ikaw. Iuoy man ko mo, tatay. Lynn, Ngano hiyak man ikaw, tatay? Away ka, mama. Suko ako, mama, ngita ko niya. Guoy ikaw, tatay. Ayaw na hiyak, tay. Di na ako ngita, nanay. Di na ako hiyak, ha. Di ako hiyak, ha. Ityabaw ka man lagi. Yes naman. Di na ko hiyak, oh. Di na ko sige ngita, mama, aron. Di na ikaw away, mama, ha. Hiyom na ko, oh. Dili. Huwag kay sa anak. Dili ikaw hinungdan nga. Mihila ko. Sakit lang ang hipon ni tatay. Pero miinom nagtambal si tatay. Nawa na karon. O nga, alit na. Musod na ta pagbalik sa kwarto. Matuog na ta. Ali,
Kugos si tatay. Ayaw yang kugos. Di yang kugos ko sa imo. Nga naman. Dili na ka ni tatay nak? Masasab ka? Dili na ko? Kay takit man ni mong ipon. Yuoy bang ko ni mo. Ay, shift na sa kwarto hi. Pikpik ikaw na ko aron di na ikaw hiyak tatay. Anak. Sige, tana. Mga tuog na ta. Dave, wa ka pa'y kaon, anak. O kaon na niya ako kung gutuman ako, nay. Tatay. Ginoo ko. Kaluoy sa akong anak. So, you're home. Babe. Sorry, karon lang ko mauli. Nadugay ko dito sa... Ay! Oh, babe, sakit! Buhay ang akong naong! Kaganihong puntak ka pa. Gawa sa imong kagalingon. Nakita kong may laom kang ginahuna. Inungdan nga wa pagkadimao ang imong gibuhat. Yatagan ti kagigayon nga mobiya ug una nako. Pero wa ko moingon nga makahimo kas pagpauli sa bisan unsang orasa nga imong gusto. Ako'y... George! Ayoko kumuta! Kinsay imong gikauban. Tiin ka. Are you trying to fool around, Emmy? Wow! Ayaw ka nagbuhata. Bisan sa una-una lang. Because I could make and break you. George! What's up po? Gipaak mo ako nga, Pasidaan pa lang ka na. Una-unaan na lang kung unsa pa'y kaya na kong buhaton gawas, ana. Kung wasay ra na kong gitunto lang ko nimo. No! No! What ka totoo? I love you, Joshua. Mahal ra kayo. Teka, aram makahimo ko sa pagtunto nimo. Oh, really? So, mahal ko nimo tinuray, mao ba? Josh, nagduda ka ba ni Ace akong pagbati para nimo? And if I say yes, unsay mo buhaton, ha? Emmy, Josh! you think bituo ko nimo sa imong gisulti ka ganina? Nga stalker mo lang kadtong tawhana nga diriyot na ko maligsi. Usa? No, I don't think so, Emmy. Sa kamaayo sa iyang parug o kahit suraan, imposibleng nalisuan katong tawhana sa iyang pangisip. Na, Josh! Josh! sultihi ko sa tinuota. Kinsa kitong tawhana. Unsay iyang kalabutan nimo. Tumag! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!